Kahapon gipahigayon na ba ang State of the Region Address ni Governor Pambari 4 nga murag daghan naman di kay sa takahibaw ning uban but daghan naman di kay ni kalambuan ang Regional Development Council din ang chairman nini ang gobernadora sa Sugbo si Governor Pambari 4. Congrats ha, congrats. Wapay usa ka tuig sugad paglingkod ang gobernadora ubay-ubay na gyud in town. Lagian lang gani taga duha ka mga dagkong trahedya gikan atong linog sa September 30 og bagyong Tino sa Nobyembre 4. Unsa pagkaunsa ang dito maginipahigan sa 5th District ang ilang kongresista diha wa magid pagkita dito. Kay dito man to si Rob kuyog nilang mga kuyog iyang mga mayor. May buntag ni mo diya, Congressman o Deputy Speaker Leo. Morning, sir. Samtang arita tas unahon ta ring nindot nga balita kay murag di pagtagaan gahapon batay biliban ako. Sa ang Regional Development Council Chairman si Governor Pambari 4 una ning nipahigayon sa iyang State of the Region Address isip Regional Chairman sa RDC. Nga ang iyang giingon nga by 2028 karon perti man tantaasan ay us-us naman gani gamay. Dako kayo posibilidad nga muus-us ang poverty incidence sa lalawigan sa Sugbo gikan sa karon 17.3 ngadto na sa 10.5 porsyento ang posibleng maapike sa ilang panginabuhi by 2028 human sa unang termino ni Governor Pambari 4. Human sa unya sa ikaduhang termino posible pang muus-us pag yunig maayo tungod sa iyang mga programa sa pagkaon o sa panglawas hinoon kagahapon giingon nga ang food security program nag-anam na gyud og irog gikan sa paningkamot sa Provincial Agriculture Office og ni Board Member Gigi Sanchez nga mo'y ilang consultant on food security and agriculture. Gani kagahapon ang provincial veterinarian nga si Dr. Mary Rose Bingkoy nanghatag nig napo kabaw dito Danau amay daghana. Di pa kani bayot ni mga kabawa pong gihatag. Lain 20 ka mga kanding alang sa mga mag-uuma dito. Posible ba nga kaning mga giingong 20 ka mga kanding dili ni padong sa kaldereta kun dili pasanayon kundi ang ubang mga lungsod nga madunay daghang mga mag-uwa posibleng panghatagan pod og ayudang para magamit sa pagpanguma matod pa sa gobernadora. Matay salamat daan. Salamat daan sa mong kanding. Itaw. Matod pa ni Dr. Mary Rose Bingkoy ang provincial veterinarian nga kining mao nga mga pagpang-apon-apon nila og mga hayupan dili lang kini lungsod dili lang kini sa dakbayan sa Danau kundi dili sa tibok lalawigan sa Sugbo apon-apuran og mga hayupan alang sa mga mag-uuma. Unya kining kabaw pangdaro man doon na po'y mga makinarya hand tractor may kasagaran na ni matod pa ni kanhi Provincial Board Member Engineer Gigi Sanchez. Samtang ang Central Visayas sumpay nini ang Region 7 buhol man Cebu. Number 1 di ini sa RCEP kaning rice Rice Competitiveness Enhancement Program fund ang RCEP balaod pinaagi atong kanhi Agriculture Committee Chairman nga si Cynthia Villar, Senadora Cynthia Villar, anak inahan nilang Mark og ni Camille Villar Onya, matod pa, ang kining Rice Competitiveness Enhancement Fund, maawi nakapahimong outstanding sa lalawigan sa Bohol. Diin, maoy, duha na lang mga probinsya ang Region 7, ang Bohol ug Cebu. Nga matod pa, expansion apil na ang expansion sa market access, matod ni Governor Pambari 4. Salamat ni Magod. Dito dumanog si Mayor Gungun Hika ni sugod gapon total bana sa mga estudyanteng magdala og cellphone sa eskwelahan. Matod pa ni Mayor Gungun nga iyang ipa-embargo gyud ang mga estudyanteng masakpan nga naay cellphone nga gida sa eskwelahan unya embargohon is magtutudlo ni gapon iuli ra kutob ra po ni ugma. Inig kalunis ang
giingong mga cellphone nga maimbargo di lang yun iuli, Mayra. Ba? Kini aron paglikay matod pa sa mayor nga kini aron paglikay sa mga estudyanteng magdadag cellphone nga ma-influensya pinaagi sa social media nga mga games nga horror kayo. Or dunay mga kriminal kayo nga mga duha nga hinungdan sa susamang hitabo dito sa siyudad sa Tacloban si Leyte atang okay ha. Si Martin Tambaloso Sumuales nga ilang kongresista dito nagpa dayag magpasubo ang ukoy wag yung kapakuralan ka na. Akong i-congratulate na ipon ang Bureau of Customs Cebu o ang Customs Intelligence and Investigation Service. Ubos ni hapon sa Bureau of Customs o sa NBI. Pagkadagana ng sigarilyo dito rin inyo napita mo. Doon ay 11 ka mga container nga gisudlan og puro mga smuggle nga sigarilyo dito bakayan. Wa pahibaw ikinsa tag-iyaan eh. May tag-itugan sa taga Bureau of Customs o niya mapusas yun din kay sigarilyo ra imbasgohon ninyo. Matod pa hangtod karong mga oras sa ka-inventaryo pa ang mga taga-NBI. NBI busog si pwede makatabako na sila ron. Sige pang ka-inventaryo ang taga-NBI kabahin ining maong mga gidudahang pinayuhot nga sigarilyo nga matod pa pertig yung pagkadaghanan 5 kag-11 ka container. Mga naabot naman ni diha oy matagana po na ni. Grabe ha. Mao na nga ang matod pa ang sigarilyo posible nga mao iapon-apod sa nagkalain-laing lungsod og syudad ni Sugbo nga giingong smuggle barato apan ibaligyag mahal. Samtang dito sa Bohol si Gobernador Aristio Umitado matay. Nag-viral man diay ni ron ang kaning video sa usa ka vlogger man nito hana. Nga gisaw-sawan sa taga Bohol kabahin atong dam nga ginuguruhan atong niaging adlaw dito sa lungsod sa Mabini. Matod pa ang maong dam nagkantidad ni og 833 milyones nga giadto kay presidente sa wa pa mo ani sugbo atong lunes. Ikalit og kumauron ang grabing pagduda og nganong naingon ani ning mga pulpog man daay kununing. Mao ba? Maong dam ang kilid ini matay karon ningon si Gobernador Aristio Umitado nga kinahanglang imbestigar ni kung unsa ka tinuod ning gipakita sa video ni atong vlogger nga taga Bohol nga giingon nga pulpog kinsa may kontraktor in taon ani oy. Abi na kog ang kuan ra ang flood control na mo'y gisirikbot apil naman di ay basta mo pude ang dam ating grabiha no. Grabe ha. Mo na di murag di may paminaw samtang ang PNP Director General nga si Jose Melencio Nartates ni awhag nas mga netizens nga ay nagsigig balik-balik og repost or share anang video ni atong bata nga namusil katong mga bata nga namusil tungod kay matod pa gibuli ang ilang tupi gibibi ang ilang tupi hinung na matod pa nga ilan ang giawhag ang mga tigamit og mga social media nga ayaw nagsigig share kay usas na suko ni matod pa sa akong mga amigo. Kining senador nga hinganlag Erwin Tulfo nga taga Tacloban, giingon taga dito sa Tacloban na tao. Kay gitupihan po si Erwin Tulfo og susama aning tupi sa bata nga gibuli. Kuno si Erwin Tulfo kay anong gi-appeal man ang iyang nao nga gitupihan og pare-parehas iya. Kini himo sa ni AI ni artificial intelligence siguro himo ani. Mo hinungdan nga ang tupi sa maong bata gisunod pod dito sa tupi ni Senador Erwin Tulfo nga ang iyang naong mao gigipagawas. Kay giingon nga si Erwin Tulfo na tao dito sa Tacloban o niya nangangkon nga Amerikano siya dito sa Hawaii. Hangtod karon nagsige og og na iyang kaso, sige, gibista na iyang kaso sa iyang giingong citizenship. Question of citizenship. Matay. Ay na ninyo kani mga bata. Tinon, ako di magikutik share nila labi naglay maglambigit og krimen. Di gyud ko kasi noon lang. Pero kanina sige pog share. Tungod tinganis kalago nilang Erwin Tulfo nga.
Atong tingingon taga Tacloban unya ang tupis bata giparihasan pod sa kang tuping Erwin Tulfo. Suko noon. Samtang ugma, ay, kuyaw ni, ang gihulagway panahon ni Gloria Macapagal yung banggiitan si kanhi kongresista Mike Defensor. Kagahapon ni ingon na ang Director sa National Bureau of Investigation ng NBI nga ugma, paila na ginilang kaso si Mike, kongresista, kanhi kongresista Mike Defensor. Ay. Iskwento ka ninyo. Iskwento ka. Matod pa na sa NBI nga si Mike Defensor na nilambigit or mo'y gilambigit nila isip tag iya nining usa ka KTV bar o apil ang iyang anak nga mo'y corporate secretary kay matod pa ang maong negosyo human trafficking di ay ni. Giingon nga ang mga babae di ay kuno ni dili mo minus ang bayad tag 15,000 sa grabiha. Pero barato ra ni sa kang Rafi Tulfo nga nihula ni nag-viral sa social media nga tag 250,000 ang tip ihatag niya. Kanang kang Mike Defensor 15,000 ra. Kani mo base sa aligasyon sa NBI nga ugmang adlaw i-file na ang kaso batok ni Mike Defensor hastang paita. Giingon nga hasta ang iyang anak tungod ini nga aligasyon nga human trafficking na way piyansa preso si Mike Defensor. Giingon nga maoy na nag-iya nining giingong si Mike Defensor mo ay chairman sa Cliff Point Development Corporation nga nag-ulagway nga kini tunay kababayan-an nga 55 kabok. Dami ha. Mao ba? Napabayaran og tag 15,000. Para to mao hindi kayo mo ana si Rafi Tulfo. Na nyor nga mga 250,000 mo senador. Apil sa ikiha og mga adlaw hasta buhaga na sakpan man po dito di ay. Ang presidente sa Wakwak Golf and Country Club. Golf na nag-wakwak dito rin sa ato lagberador to. Apil sa ikiha og mga adlaw ang presidente sa Wakwak Golf and Country Club nga nadakpan atol sa ronda ang giingong si Lawrence Tan nga maoy dakpan dito sa maong club atol sa pagronda sa NBI nga giingong gipanag-iyan ni Mike Defensor. Wakwak. Wakwak. Kasi atol lahim tong wakwak. Atong to naparot. Samtang tubag ni Mike Defensor kagapon atol sa iyang live streaming, nag-live ni Facebook. Matod pang Mike Defensor ngadto ni NBI Director Melvin Matibag nga angay dili angay daginuton. Ang human trafficking kundi ang trilyones nga nasurikbot sa mga gang of malitas gikan sa Malacañang ni Presidente Marcos. Ngadto na tambalos-los og lakip na ang asawa ni Attorney Melvin Matibag nga kongresista nga dunay giingong 1.2 billion nga flood control anomaly dito sa San Pedro, Bulacan. Matay ni Pedro, sige mo lang kasabot. Pedro Calderon po. Ba? Matod pa nga, ang imbestigahon, apil ang iyang asawa. Di isa na may tambong imbestigahon nga Matibag. Limang kang iyang kunang asawa. Iyang imbestigahon ng apil. Hindi maayo. Ipapreso ng pinangga ko noon ano iyang asawa si Ann. Kongresista Ann Matibag sa Bulacan. Samtang si Senador Chis Escudero atol sa iyang podcast parting pang deny. Iyang himakak nga nakadawat siya og binalitang kwarta base sa aligasyon sa mga sakop ni Mike Defensor gapon sa mga gingong mga bagmen ni Zaldico. Matod pa ni Senador Escudero nga dugay ni dili amigo anang Zaldico ngano at panahadaan man kunya kwarta. Ang gihatag pagyud matod pa sa mga malitagang boys atong mga bagmen. Giingon ni Senador Escudero sayo pagyud ang address. Kalit kining maong pamahayag ni Kutumaw ni kalit human si Senador Escudero nitungha dito sa sesyon nga gipatawag ni Presidente Bangag atong Hunyo 17 nga matod pa
mo'y nakaingon nga nahimong Senate President si Sherwin Gatchalian. Matod pagkagapon ni Senador Escudero nga ang maong special session dili na angay nga ipatawag sa presidente kay matod pa why specific nga rason unsang balaod nun ang angay ipasar kung dili matod pa sa senador nga taga-Sorsogon nga ang gihimo lang sa presidente Mao ba? aron ipatawag ang special session aron ilugon ang leadership sa Senado. Bot pasabot gikan ni Senate President karon sakop na siya na hipi sa minority Alan Peter Cayetano ngadto ni Senador Sherwin Gatchalian nga mo'y bagong leader sa majority og siya na pod ang Senate President. Mao di ay mo di ay dili wa magin tinuod na pasar nga balaod doy nganong naabot man mo atong special session in town pas tangil ara mo'y nakangil adto nga special session unya why balaod nun nga napasar why gipahibaw katurang kuan ko no katurang so to waling-waling mo'y atong national flower mo'y gingon nila Ngilaras kinabuhis Pilipinas ani mga senador nga may mga inungdan nga ni senador si Escudero ni tumaw ni humani gingong ni balisa dito sa bagong majority nga mo hinungdan nga nakahimo og election sa Senate presidency matod pa si Escudero wa man ko balik wa pa sa kumudapig ato nila daan